Sa labing uwayng higayon, gibisita sa mga kabanay, higala ug mga natabangan ni Ricky Ballesteros ang iyang haya sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus sa Dakbayan sa Sugbo. Human sa final viewing kang Ballesteros, gitabunan ang lungon niini sa bandila sa Pilipinas sa members of the Rescue Assistance Peacekeeping Intelligence Detail o Rapid Team kung asa mialagad siya isip usa ka board member. Napuno man sa kaguol, apan mas mi patigbabaw ang pasalamat sa mga nitambong sa katapusang adlaw sa haya ug lubong ni Ballesteros. Usa sa mipadayag og dakong pasalamat kang Ballesteros, mao ang grupo sa mga performers sa Omega de Salonera. In behalf sa Omega de Salonera, nahitabang ni Sir Ricky nga namo isipin tayo mi first timer na contingent sa bunok-bunok gi-declare pod mi og champion. Didto mi na discover ni Sir Ricky kay siya usaman ka judge adto nga festival. Pagka humandi adto ija da jud ming gi contact through text kay ija naming gusto mi niya na pakuanon sa Sinulog Festival sa 2023. Mao to siya na hingadto sa among community sa Kapihan, sa Barangay Siring, Siargao Island. Dito siya nagkandak namo og festival management seminar nga waya gyud mi talent fee niya. Gilibre siya namo sa Transpo. Nagkanayon si Danyas nga tungod ni Ballesteros na ila ang ilang grupo sa social media ug sa ubang bahin sa kalibutan. Nakatampo kini sa pagpasundayag sa kultura sa ilang komunidad. Gihandom sab sa labing suod nga higala ni Ballesteros ang dakong tampo sa iyang best friend, di lamang sa iyang kinabuhi apan sa mga Sugbuanon. Well, si Ricky is a very good friend, no? In fact, he's like a brother to me. We were together since 1990. We were working together sa Youth and Sports. I'm part of, before I became a lawyer, I used to be the PR man of Ricky, no? He initiated like Christine Cebu, the sports activities sa barangay, then until nga ni-transform siya into arts and culture. So started with working with the Sinulog until he works with different festivals in Cebu and Visayas, Mindanao, and throughout the country. So mo na legacy niya, no? He's more on promoting arts and culture, and he is very focused on that. Grabing pagbangutan gihapon ang gibati sa pamilya ug mga higala ni Ballesteros, apan mapasalamaton sa mga mipadayag ug gugma kaniya hangtod sa katapusang higayon. Kahinumduman sa niadtong Hulyo 8, nakurat ang kadaghanan sa pagkahibaw sa kalit nga pagtaliwan ni Richard Ruiz Ballesteros Jr. o mas na ilang Ricky Ballesteros. Mipanaw siya sa edad nga 57. Matud pa sa pag-umangko ni Ballesteros nga si Nika nga cardiac arrest ang nakaingon sa hinanali niini nga kamatayon. Dugang pa niya, mao kini ang unang heart attack nga nahiaguman ni Ballesteros bisan pa man nga kini mahuna-hunaon kaayo sa iyang pagkaon ug gani walay bisyo. Si Ricky may usa kami suporta kang Nika ilabi na sa iyang pag-eskwela. As an uncle, supportive kay na siya namo mag-igagaw. Sa ako alang na part, bali maski unsay strengths na adjud sa ako, maski di ko ginahan, di na ko kailangan i-adjud ihatag sa ako. When it comes sa kanang talent, makakita kay siya na kay potential into something. Yan siya day na i-push, ginahan ka mo enroll, ana. Then, like for education, dapat diwas siya kag-eskwela ha, kay para makakita kag nindot na trabaho, tukon. Kung sa man gani gusto na mo support siya. And, mapinangga. According sa mo ang family, ako kuno mo ipinakapinangga niya. Kami man mo ikuyog termi almost every day, maski asa Mularga International, maski asa na lang may maabot. Then ako sad mo ina-trained niya kung sa maganing. So ako parang mo maglain makapuli niya. And dili lang siya uncle for me, second father po.
Karong adlaw ang katapos ng higayon nga magkita sa iyang pamilya ug sa iyang mga higala si Anheng Ricky Ballesteros, ang kanyang executive director sa Sinulog Foundation ug usa ka inila nga sport organizer. Gikan dinhi sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus, ihatod na sa lubnganan si Ballesteros karong adlaw Hulyo 13. Kini si Cherry Ann Berador, Benedicto College Commenter alang sa My TV Cebu.